ako mo istorya magpaila usab ko otro sa akong kaugalingon. Ako si Cheryl Hubasan, usa ka clan leader, IPS member sa clan Kaliwatan nga Buboy o sa kasamtangan usa-usab ka IPMR sa Barangay Binukaran sa Malimono. Kani ako dog ang learning paklaro sa among balaod nga ilang giyaga-yagaan sa kana nga nagpaila nga federal nga tribo karon. Ang among balaod kung kuan ang mao ang April law nga 8371 nga namugna niadtong 1997 tinuod nga naa may katungod sa pagpanag-iya sa among yutang kabilin mao na pinakauna namo nga katungod o ikaduha ang self-governance na amoy kaugalingon nga pagdumala o pagpagahom diha sa among gidala nga komunidad nga mao kadtong giingon nga customary law namo nga mga tribo. O ang ikatulo mao ang sa social justice. O ang ikaupat ang among kulturanhong integridad. Pero ang among balaod nga mao ang April law dili nag-ingon nga makahimo mi nga mga tribo pagbuhat og kaugalingong gobyerno kundi under gihapon mi sa atong balaod sa Pilipinas ang konstitusyon. Mao nang ang ilang gibuhat manggod nakakita ako sa mga video nga gani ang NCIP ning adto na sa ilang gipuy-an karon sa Sabang. Ug ilarang giingnan nga kung gobyerno mo, gobyerno pud mi. Pero sa pagkakaron amo nagyong itataw sa inyo sa publiko nga ang April law wala nagmando nga ang tribo magmugna og kaugalingong gobyerno kundi magpasilong gihapon ang among balaod sa konstitusyon sa Pilipinas. Maorat